Mga kalakbay, mayong adlaw ka na tong tanan. Kaning libro bang gihawiran nako nga Fatima Dawn of the Third Millennium, nakabutang dire sa record sa iyang cover nga October 4, 1995, June 20, 1999 man siguro ni 1996 kay napahak na mo gud. Napahak na mo gud. Wala po kabalo og pila na gid po ni katuig gikan sa mismong original nga tagya ani og sa nangayo gid ani. Kay kini pod pinangayo ra sad nako ni sa usas mga partisipante nako nga diin naglecture ko kaniadto og apologetic seminar sa kapilya sa Our Lady of Guadalupe diri sa among lungsod sa Labason, parokya ni Senyor San Vicente. Usa may naani nakarecord tanan ang mga hitabo aning pagpakita ni Santa Maria didto sa Fatima. Ang sa Cuba di era October 13, 1917 amo ni last niya nga na-record ring aparasyon yun ni Santa Maria ayang pagpakita, katapusan niya pagpakita October 13. Nya kaneng nga ang October 13 diri siya nagpakita og milagro. Dancing Sun, katong Dancing Sun ba? Kanya ang Dancing Sun, daghan kayong mga sakit nga nangaayo adto. Daghan kayong mga sakit nga nangayo. Araw na to maklaro, tan-aw gyud nato ang real footage mismong sa dili gyud shooting real footage gyud nga nahitabong Dancing Sun adto yung aparasyon ni Mother Mary. Nya. Moto ang video sa real footage. Real gito di gito shooting. Kung atong basahon ning tibuok istorya ani mugmaanta. Taas kayo nganong ang hitabo sa kining October 13 sa nang nahitabo ang Dancing Sun. Unya nitugbang sa ni. Karon lang bago. Karong tuiga 2023 nahitabo mismo atol sa pagpangalawat ang Dancing Sun nga mismong sa kasaulugan gud sa piyesta sa mahal nga birhen sa Fatima October 13 alas 6 sa buntag gyud. Tanaw na to ang viral kayo nga video sa social media nga nahitabo gyud sa Cebu. Hindi ka lamig. Saya gitu. Saya gitu zone klaro kayo. Wah. Grabe juga.